Yeah, yeah, yeah. Oh, la da na da na da na da na da na na na. Oh, la da na. Yeah, be. Oh, mayong bubag makapananggaan. Bulsan na ko murag gihanginan. Naplano kog lami nga pamahaw. Yeah. Pero pansit kanton Lord ihaton mga panahon. Nangita ko kwarta sa akong bag. Basin na taga, basin na asa tagong apar. Pero murag kala nga di makita. Bisaga sa pangitaon, wala gid makita. Ngano man ni akong kapalaran. Kada sweldo murag na ay kawatan. Pagabot sa bills murag na ay fiesta. Pagabot sa savings kalit mawala. Kung ang kwarta murag lisod ka ayo pangitaon. Kung nanagani dalirang mawala ug mula kaw dayon. Gichat na ko sa akong pitaka. Aasa naman ka karon. Pero si Inzon rako way tubag nga panahon. Kung ang kwarta murag sakit ug makahinumdum. Sa una na apak karon hangtod memorya na lang akong kauban. Maski piso na lang unta Lord ihatag na bi. Kaya kung wallet karon murag desert walay silbi. Oh, pag sweldo na ko mura kog dato. Libre diri libre dito walay kapug ngang yud. Pero pag humanok usa ka semana instant noodles o gutang na drama. Ang barkada manghagadugla ako na lang mo'y sunod na lang. Kaya ang budget na kumurag love story. Na beginning pero walay forever sorry. Muingon ko tigom na good ko. Pero sali makita kalit ko matintal dayon. Mura toxic relationship ning kwarta. Bisan sakit sige gihapon kugukod niya. Kung ang kwarta mura lisod ka ayo pangitaon. Kung nanagani dalirang mawala ug mula kaw dayon. Gichat na ko sa akong pitaka. Aasa naman ka karon. Pero si Inzon dako ay tubag nga panahon. Kung pwede palang tawgon ang kwarta. Balik na biwan ako kasukunin mo. Promise din ako gastuhon dayon. Pero ba sinug mamawala na pud ambot lang yun. Oy, oy, yeah. Nanong ang problema, pirmi financial. Murag forever nang official Lord. Usa lang ka request na ko. Pahugasi ko kwarta bisang gamay lang unta ko. Kung ang kwarta murag lisod